everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan, Graduation sa akong manod. Nahuman na ang graduation. Duha na kaadlaw na kalabay. Unsa? Ayaw pagbangon. Di ka palikon. Manawag ko sa kwekso. Ang akong cellphone. Asa? Uwa na ang imong cellphone. Ha? Atol sa nahitabo nimo. Sa dihang giugkat ka. Uwa na ang imong cellphone. Lakip ang imong pitaka. Ginoo ko. Mangutan ako. Uwa ka ba makaila sa taong ni pusil nimo? Wa, Mao ba? Uwa ka na imo baos? Gatagan na tikag armas. Angay pa rin magdako karmas. Padung sa airport. Kung buhaton ko ka na. Sigurong masikap ko nga nagdako karmas. Kay makita ka na sa X-ray sa airport. Dili ba? Uwa kay nakita ang timailan. Kung kinsa tong nagpusil nimo. Wa, Ara. Mao ba? Kariyot. Ang habal-habal driver nga akong gisakyan. Si Jikoy. Dako siyang buhi. Salamat. Nga ako manghod. Uwa ako makatambong sa iyang graduation. Uwa ka na mahimo pa, Herbert. Pawam ako sa iyong cellphone. Tawagan ako siya. Okay. Unsay number? Dayalon ko. Okay. Paminaw. Dili na magkontak. Di na. Kapila na kumukontak. Unya, number not in use na. Kung mao ka na. Nag-ilis siya numero. Tingali. Unsa kay gibati sa kwekson. Nga wa ko makatambong sa iyang graduation. Herbert, sa pagkakaroon mo, ihatagig bili ang imong kinapuhi. Nakasaad ko niya. Nakapromise ko niya nga motambong ko. Maulagin. Nasayot ko. Pero unsaon naman, may nahitabo man nimo. Private ba kining maong hospital? Oh, Herbert, O niya ang kastuhan? wala kay problema pa. Sagot ni Mr. Carpio. Unsa? Nagkatultol ako kung asang kwartuha si Tisoy. Magdali ko biya. Basin uga, may makakita pa na ko. Tingalik magkita pa ko ni Ara. Nga niya din sa ospital. Musakay ko sa elevator. Padong nasa ubos ang elevator. Okay. Niya nasa 4th floor. Musudayon ko. Ayaw ka bala ka, Tisoy. Kung naluwas ka sa permero, pero sa ikaduha, dili na. Nahibaw ka ba? Og si Kinsay akong gidudahan nga naghimuan ni nimo? Si Kinsa. Si Kulot. Unsa? Wa ko'y laing gidudahan nga ning ambush ka nimo. Kundi si Kulot. Ayaw bang patakaw, Duda? Magkasa ka, Ara. Basta, siya ang akong gidudahan.
ug tungod ni ana. Ni ay laing armas nga akong ihatag nimo. Ang akong 380. Very handy. Ibutang nako diri sa ilawom sa imong unlan. Aron sa ingon, kung dunay magtinguha sa imong kinabuhi, doon na kay kapanalipod sa imong kaugalingon. Ara, Gilipat na ako ang gwardya. Ug di ka na angay pang makumpiyansa. Bisan sa mga doktor o mga nurse nga moatiman ka nimo. Kay wa ta mahibaw. Kung usa ka nila, nagtakuban nga nurse o doktor. Pero ang toyo, mao ang pagtiwas ka nimo. Ara, Mas maayo pa nga magdakog pagkaon sa pagduon nimo. Nung ka sa kandila nga akong dagkutan sa imong lubnganan, Tisoy. Ara. Oh. Salamat sa iyong pagpakabalan. Salamat sa iyong pagkatiman ka na ako. Pero mangutan ako, kanusa ka ko makagawas din eh. Hangtod nga mamaayo ka. Arang ano kini, baga kayo ang binahi sa akong naong. May mga sama ang imong naong. Gikan sa pagka-crash ninyo sa motor. Mao ba? Unsa nagha? Naunsa nagha kining akong dagway, Arang? Mahimo ba, Tisoy? Ayaw na takik pili. Ang importante, nga buhi ka. Buisit! Pila na kay kayo nga nagbalik-balik ko din sa ospital. Pero naapirmi siya. Wa gyud mo biya kang Tisoy. Kanus apaka kumakay kayon. Hello, sir? Ara, kumusta na si Tisoy madirig ba? Okay na, sir. Stable na ang iyang kahimtang. Nagpaligo na lang. Tingali mga sunod adlaw, tangtango na ang bindahe sa iyang naong. Very good. Sir, kalabot sa imong negosyo, sir. Okay ra ang collections. Ako lang silang gitawagan og sila na mo remit na ako. Diri lang sa ospital. Pero wa na ko ipasod sa kwarto ni Tisoy. Wabay ni tabla sa collections? Wa, sir. Very good. Sige, bye. Bye, sir. Tumaro na ining tambal. Salamat. Herbert, unsay plano mo kung makagawas ka na din sa ospital? Mo'y akong plano. Muli din ko sa mo. Aron singo di anak. Makapasabot ko sa Quigson. Pasabtan ko siya. Kunoon sa hinungdan, ngawa ko magatambong sa iyang graduation. Ikaw ang mahibaw. Ano sa ka matangtang kinibindahi sa kong naong ara? Kano sa kini tangtang na sa doktor? Mangutana ta sa doktor. Kumusta na ka? Ang akong manghod karon. Bye! Ramsey! Bye! Ready na itong requirements. Ato na kinang isubmit. Oh, may Rudy. Pagkanindot nga, doon na naman niya tayo trabaho by RJ. Oh, bay.
Kinahanglan gyud nga makatrabaho na ko. Nindot na gyud nga. Doon natin ka galingong income bay, RJ. O labaw sa tanan. Ikapakita na nako ni Manoy Herbert. Bisag nalimot na siya nako. Mantay ko na kumubarug. Nuwa siya. Kinahanglan nga paibaon ko si RJ sa akong kahimtang. Sultihan ko siya sa akong sitwasyon. Malipay ko kung makatrabaho ka na, RJ. Makalaom ka. Makatrabaho na ko. Gusto ko nga makatrabaho ka na. Aron sa ingon, magpahimutang na ta sa kaminyoon. Ha? RJ, wala ko tungahi sa akong monthly period. Unsay? Mabdos ko, RJ. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.